Kaluyan unta kita sa Dios, ug bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang nawo, ug maluoy unta kanato. Mahibawan unta ang iyang dalan din sa yuta, ug diha sa tanang mga nasud ang imong kahaluwasan. Daigon unta ikaw sa katawhan, O Diyos, ang tanang kalungsuran, magdaig unta kanimo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma ko mga igsoon diyan ni Kristo, andamon nato ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo, maghinulsulo na kita sa atong mga sala ug mangayo kaniya ug pasaylo.
Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. O Diyos sa mga mahan, aniya kami nagkapundok, aron makigsalo sa panihapon nga gihikay sa imong bugtong anak, aron pagpakita sa iyang gugma, iya kining gihatag kanamo, sa hapit na siya magpakamatay, o gitugyan sa simbahan, aron sa ulugon ng bag-og tunhay nga sakripisyo, nangamuyok kami nga dinhining Eukaristiya, makaplagan namo ang bugos nga gugma ug kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw ni ining bulana kinahanglang magpili ang kadataw og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya. Usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya og dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan. Mag-agad sa gidaghanon sa namuyo
sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap, sumala sa makaon sa matag tao. Kinahanglan nga ang mananap olay daot, laki kini, og nagpanuigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamo karnero o kanding. Laminga kini hangtod sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan, nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihawg mga mananap pagkagabii. Unya magkuha sila dugo og ipahid diha sa mga marko sa pultahan og sa ibabaw sa pultahan sa mga balay. Diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabi una aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ingna ninyo niini pagkaon. Magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabi una, suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tao ug mga panganay nga lalaki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo maoy ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inig kakita ko sa dugo, sayluan ko kamo. Ug walay kadaot nga moabot kaninyo, inig kastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa, mahimong halandumon alang kaninyo. Sa ulugan ninyo kini, ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang kahalis na atong gibendisyonan, mao ang pagkalahawat sa dugo ni Kristo. Ang kahalis na atong gibendisyonan, mao ang pagkalahawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagbalos ang Ginoo sa tanang kayuhan ngayang gihimo kanako. Imnon ko ang kalis sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Ang kahalis nga atong gibendisyonan, mao ang pagkalahawat sa dugo ni Kristo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo, ang kamatayon sa iyang butang mga alagad. Imo akong alagad, anak sa imong sulugoon nga babayi.
imong gilugti ang akong mga talikala. Ang kahalis nga atong gibendisyonan, ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo, diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Ang kahalis nga atong gibendisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Ang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan og mingon. Mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa og miingon. Mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako, kay sa matag kaon ninyo niining pan, ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon, hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Kahibulungan ug bantugan ang imong mga buhat o Ginoo. Ako nagatag kaninyo og bag-ong sugo nga magigugma ay kamo, maingon nga ako naigugma kaninyo, nag-ingon ang Ginoo.
Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Bispiras kadto sa pangilin sa pagsaylo, nasayod si Jesus nga miabot ng iyang takna sa pagbiya niining kalibutana ug pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan ug gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang iyawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom, ug nga siya gikan sa Dios ug muadto sa Dios. Busa, mibiya si Jesus sa lamesa, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siyag tualya. Unya naghuwad siyag tubig sa planggana ug gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Simon Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba diay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot karaon niya. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinun-an. Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na, Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na ug dili kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya. Busa miingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa ug nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kana kog magtutudlo og Ginoo ug husto kana kay mauman kana ako. Kun ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo naghugas sa inyong mga tiil, pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil, naghatag ako kaninyong panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog. Archbishop Jose Palma, ato ang pinangga nga Archbishop Emeritus sa Cebu, Monsignor Ray Pinagunda, ato ang moderator sa Team of Pastors
nga ni aning ato ang Metropolitan Cathedral. Mga igsoon ko mga kaparian, mga kauban namo sa pagpangalagad, nga mga kamadrihan, mga seminarians, mga pinangga namo mga parokyanos, mga igsoon ko diha ni Kristo. Sa di pa ko magsugod, muhangyo na pug ko ninyo. Lingia ang inyong mga tapad. Unya, ing nadayon, kung dunay binignit sa inyo ha, panghatag ha. Please. Nganong sikat man ang binignit, basta Holy Week, ilabi na Good Friday, kabalo mo rason ana. Ako pod nagkabuang kog pangita og nabay makatubag, gaunahon na lang ko basin ting puasa manggod. Unya way karne, ang magmantinder na lag binignit. Pero diha po'y ga-post, nag-ingon man ang nabasahan ba, kaog binignit aron malangit. Makatawa na lang tanaw. Mga igsoon, karong gabi una, misulod kita sa pinakabalaang yugto sa atong kinabuhi diha sa simbahan. Ang Paschal Triduum, ang misteryo sa pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw ni Kristo. Nagtigom kita dinhi, dili lang aron maghandom sa nahitabo kaniadto. Kundi aron nga kita musulod ani ug aron atong masinati pag-usab ang gibuhat ni Jesus sa gabi nga wala pa siya mamatay. Ug ning gabi una, duha ka makatandog nga mga buhat ang gipakita kanato. Ang katapusang panihapon ug ang paghugas sa mga tiil. Sa unang pagtan-aw, murag duha ka managlahi nga mga buhat. Walay connection. Apan mga igsoon, sa tinud-anay, lawom kaayo ang ilang kalambigitan. They are deeply connected to each other. Nga kung wala ang una, walay kahulugan ang ikaduha. O kung wala ang ikaduha, wala say kwenta ang una. Sa katapusang panihapon, nadungog nato sa ikaduhang pagbasa, gikuha ni Jesus ang tinapay ug miingon siya, kini mao ang akong lawas nga ihatag ko kaninyo. Unya, gikuha niya ang kalis. Ug miingon, kini mao ang akong dugo nga iula alang kaninyo. Dinhi mga igsoon, gihatag ni Jesus kanato ang Eucharistia, ang labing dakong gasa sa iyang gugma. Iyang gihatag ang iyang tibuok kinabuhi para kanato. Unya, gisaysayan ta sa Ebanghelyo. Sa wala damha, samtang sila nanihapon, gihubo ni Jesus ang iyang sapaw. Unya, nagbako siyag tuwalya, miluhod, o gisugdan ang paghugas sa mga tiil sa iyang mga apostoles. Nahingangha ang tanan. Tiaw ba? Ang ilang Ginoo ug magtutudlo nagpakasulugoon, gani nagpakaulipon. No? Kay sa ilang panahon, ang paghugas og tiil maoy usa ka buluhaton sa usa ka ulipon diha sa balay. Si Kristo ang magbubuhat, miluhod at tubangan sa iyang mga binuhat aron maghugas og tiil. That the Creator would kneel before His own creatures
and wash their feet. What could be more deeply moving than this? Mga igsoon, unsa man ang koneksyon ning duha ka mga lihok ni Jesus. Ang Eucharistia nagpakita kung unsa ang gihatag ni Jesus. He gives His body and blood. In other words, His whole self. Ang paghugas sa mga tiil, nagpakita kung giunsa paghatag ni Jesus ang iyang kaugalingon. He gives Himself in humble, concrete service. Mao kini ang hinungdan mga igsuon nga si Jesus nagkanayon, I have given you an example. As I have done for you, you should also do. Sa laing pagkasulti, kung mudawat kamo sa akong lawas, dapat mahimo usab kamo nga akong lawas alang sa uban. Kung mudawat kamo sa akong gugma, kinahanglan inyong ipaambit ang susamang gugma ngadto sa uban. O kini mga igsuon, makahuluganon kaayo para kanato karong panahon na kinagpuyo ta sa kalibutan nga daghan pa kaayo ang mga tiil nga angay hugasan. Ang mga tao na nag-anto sa kapobrehon, ang mga ginikanan nga karon naglisod sa kamahal sa mga palaliton, ang mga biktima sa kalamidad ug mga disgrasya, ang mga kabatanunan karon nga nawad-an o kahulugan sa kinabuhi. Ang ato mga igsuon nga nabiktima sa inustisya o sa lain-laing matang sa pag-abuso, ang mga masakiton sa lawas o sa kalag, ang mga tao nga nawad-an og paglaom, kini sila ang mga tao nga buot ni Jesus atong hugasan ug atimanon sa iyang ngalan. Ang problema, kabalumog unsa? Gusto nato ang relihiyon nga sayon ug way daghang buluhaton. Gusto nato ang pagtuo nga limpyo ug walay perwisyo. Apan karong gabi una, gipakita ni Jesus ang tinuod nga gugma muluhod. Ang tinuod nga gugma mualagad. Ang tinuod nga gugma dili mahadlok, mahugawan ug mga kamot. Mga igsuon, human ining akong wali atong isunod ang rito sa paghugas sa mga tiil. Akong hugasan ang mga tiil sa 12 ka mga pinili. Wala sila pilia tungod kay sila perpekto. Gipili sila tungod kay nakasinati sila og kasakit. Nakasinati sila og kalisdanan. Apil kanila ang usa ka survivor sa linog na ay duha ka survivors sa bagyong Tino ug sa baha. Doon na pa'y duha ka survivors sa trustslide nga nahitabo sa Binaliw. Doon ay usa ka biktima sa aksidente sa sakyanan. Doon ay duha ka biktima sa sunog. Doon ay usa ka inahan nga nawad-ag anak tungod sa suicide. Doon ay usa ka kanhi piniriso na karon aktibo sa prison ministry. Doon ay duha ka interpreters sa atong deaf community. Ang matag usa kanila nagdala og istorya. Istorya sa kasakit, istorya sa mga luha. Apan istorya sa pagbalik loob sa Dios. Istorya pod sa pagpanerbisyo, istorya sa gugma, pagtuo o paglaom. Kay bisang taliwala sa kangit-ngit, ilang nasinati o nasabtan, dunay Diyos nga kanawnay makig-uban.
Mga igsoon, sa paghugas sa mga tiil, ipainumduman kita sa usa ka bililhong kamatuuran. Sa Jesus, anaa, dili lang sa Eucharistia, kundili usab sa mga taong kabus ug nagantos. Sa dihang miluhod sa Jesus, aron maghugas og tiil, nagtudlo siya kanato nga dili mahadlok muduol sa kasakit, nga dili mulikay sa kalisod, ug nga dili magpasagad sa mga nagantos. Kay diha kanila ang dalan padulong sa langit. Dili binignit ang makalangit. Ang paghigugma sa mga napasagdan mao'y magdala nato sa kaluwasan. Every act of kindness is a step closer to heaven. Mga igsoon, hinaot, di ta malimot. Ang Eucharistia, nga way pagpanerbisyo, basiyo. Nasabtan to ninyo? Ay kalimot ha? Ang Eucharistia, nga way pagserbisyo, basiyo. Meaning empty. It has no meaning. Ang pagpanerbisyo, nga way Eucharistia, di madugay, maluya. Okay? Kung manerbisyo lang ta, pero ang atong pagpangalagad, wa magtubod sa altar, di magdugay, maluya. Pero kung manerbisyo ta, tungod kay dunay Ginoo nga nahigugma nato, di ta maluya, oy. My dear brothers and sisters, when we leave this church tonight, may we not only say, I have received Jesus. May we also say, now I will live like Jesus.
ug si Pedro miingon kaniya. Karon dili pa ikaw makasabot sa akong buhaton, apan makasabot kara unya. Unya mi adto siya kang Simon Pedro, ug si Pedro miingon kaniya. Karon dili pa ikaw makasabot sa akong buhaton, apan makasabot kara unya. Ginoo, imong
Niyan ang gabi sa wala pa siya patya sa Jesus nakigsalo uban sa iyang mga tinunan. Samtang nagpundo kita karon aron sa paghandom ni adtong balaang panihapon, makikiusa kita kang Kristo o magampo ngadto sa Amahan alang sa tanan natong mga gikinahanglan. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan dinhi sa kalibutan, nga magiyahan unta kita ngadto sa mas dakong pagsabot sa hingpit nga gugma o pag-alagad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga anaa sa pangagamhanan o kanila nga may gahom nga makaangin sa tibuok kalibutan, nga makasabot unta sila mahitungod sa Espiritu sa pagpasakit ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga gitintal, nga malig-on unta sila pinaagi sa panigingnan ni Kristo sa pagkamatinud-anon ngadto sa Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga sakop ni ining maong katilingban, nga kanunay unta kitang magpakita dinhi sa atong kinabuhi sa iyo karitikanhong gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga ang sakripisyo sa Eucharistia, magdala unta nila ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Amahan, nagaduol kami kanimo aron pagpahayag sa mga gikinahanglan. Sa tumang pagpaubos tungod sa gugma ug kamanggihatagon sa imong anak, ang among tunhay nga pari nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang gugma ni Kristo nagiusa ka nato busa maglipay ug magsadya kita diha kaniya kadlukan ug igugmaon nato ang Dios nga buhi magigugmaay kita gikan sa kinahilad man sa atong kasing-kasing.
bahina una mununong taang pagtukol ugang mga away taliwala na tumana unta si Kristo nga atong Diyos. Pagampo kamo mga igsuon, aron ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. O Ginoo, itugot kanamo ang masubsob nga pagsalmot sa misa sa angay nga paagi, kaysa matag sa ulog namo sa handumanan nining halad, gihimo mo ang buhat sa pagpanubos kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Kristo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod ning sakripisyo nga way katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan ug gitudloan kami niya pagbuhat nining halad alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo, kami mabaskog ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula alang kanamo, kami mahugasan ug mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among pag-ingon.
Amahan, ania, kami kanimo, nining among pagpasalamat, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak, pinaagi kaniya ng amuyo, kami kanimo dawata, o panalangini kining mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo, nagahalad kami ni ini alang sa imong simbahan nga balaan ug lukop sa kalibutan, bantayi siya ug agaka, ihatag kaniya ang kalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan, nagahalad kami ni ini alang kang Leo among Papa, sa tanang mga obispo, kanilang tanan nga nagahupot o nagatudlo sa pagtuo nga katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdume Ginoo ang imong mga tao, ilabi na kato sila nga among giampo karon. Hinumdume kaming tanan, nagatkatigom dinhi sa imong atubangan. Sayod ikaw, unsa kalig-on ang among pagtuo kanimo, ug ang among paghalad sa among kaugalingon nganha kanimo. Naghalad kami kanimo nining sakripisyo sa pagdayeg, alang sa among kaugalingon, ug alang sa tanan nga among minahal. Nagaampo kami kanimo, buhi ug matuod namo nga Dios, alang sa among kayuhan o katapsanan. Uban sa tibuok simbahan nga nagsaulog kami sa adlaw kanusa sa Hesus among Ginoo, gibudhian tungod kanamo. Nagapasadungog kami paghandom ilabi na gayon kang Maria kanunayang ulay inahan ni Kristo among Dios o Ginoo. Nagapasadungog kami kang San Jose iyang bana, sa imong mga apostol o martir, Pedro, Pablo o Andres, kang Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon ug Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan ug Pablo, Santo, Cosme ug Damian, ug sa tanan nga among mga nimong mga santos, ang ila nga mga pahanungdan ug mga pag-ampo makapadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang ug panalipod, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Dawata amahan kining halad gikan sa imong tibuok nga banay, aron paghandom sa adlaw kanus si Kristo among Ginoo, mihatag sa mga misteryo sa iyang lawas ug dugo, aron sa ulugon sa iyang mga tinun-an. Panalangini ug uyoni ang among halad, himuha kining angay nga dawaton o sa kahalad diya sa espiritu o sa kamatuuran, himuha kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo, imong bugtong anak among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan sa iyang balaang mga kamot, ug sa pagyihat nga na sa langit nga na kanimo, iyang makagagahom nga amahan, mipasalamat kanimo ug midayeg, mipikas sa pan, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg, mihatag sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Busa karon amahan, nagasaulog kami sa handumanan sa imong anak nga si Kristo. Kami imong mga sulugoon ug imong balaang katawhan nagahandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit. O sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo nagahalad kami kanimo, Dios sa himaya ug kahalangdon, niining balaan ug hingpit nga sakripisyo ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kahimot ipagsudong kining mga halad, dawata kiniingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong matarong nga sulugoon sa sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo ug sa halad ni Melkisedek, imong labahong pari. O Diyos nga makagagahom na ngamuyo kami nga ang imong anghel magdalaunta nining sakripisyo nganha sa imong altar sa langit. Unya dungan sa among pagkalawat, gikan nining altar nga balaan sa lawas ug dugo sa imong anak, himoa nga matugob kami sa tanang grasya ug panalangin. Hinumdumi usab Ginoo kadtong nangamatay, sila nagauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ug ang tanan nga nang hikatulog diha ni Kristo makakaplag unta sa kahayag, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami og luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni Juan ang magbubunyag, Esteban, Mateas, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, ug sa tanan mong mga santos. Bisan tuod kami mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbalinga ang tinuod nga angay kanamo. Hinunua, hatagi lamang kami sa imong pasaylo. Ikaw, naghatag kanamo nining tanang mga gasa. Nagapuno ikaw niini sa kinabuhi ug kaayo. Nanalangin ug nagahimo niini nga balaan. Pinaagi ni Kristo, uban ug diha kaniya, ang tanang pasidungog ug pagdayi. Kanimo Dios amahan nga makagagahom, kauban sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagyan ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo, ato karong ipakita ang atong panaginig sa unay. Panagdait, manaa kaninyo. Peace be with you. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit sa bangkete sa atong Ginoo.
Magampo kita. O Diyos nga makagagahom nakadawat kamig bagong kinabuhi, gikan sa panihapon nga gihatag kanamo sa imong anak dinhi sa kalibutan. Mabusugunta kami sa pagkaon nga imong ihatag kanamo dinha sa imong way katapusang gingharian. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog magluhod ang tanan.
Amen.